Sige. Ako pa sa Mateo. Mateo, Yes, please. unsa nga bersikulo boy kuan ko no kay murag wala nako na-miss nako di kay nako maklaro ang imong tingog. Mateo Yes. Okay, Mateo 10 bersikulo 28. Og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag mao hinuoy kahadloki ninyo ang arang makakaplag sa kalag makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. Dagan salamat ani boy. Unsa may imong pangutana ni boy? Kung pumutana, ang was kalat. Boy, maraog natay problema, wala ko kabalo basig sa imo usab nga sit up kay dili magyud siya. Pero ako na lang paningkamutan sabton ang imong pangutana boy ha. Anyway, pwede man ka maka-follow up o kung dili karon sa sunod kung aduna nay maayo usab nga sit up kay bago ra bay atong number karon. Okay, ni adinhi boy kani imong giignon dinhi tinga ako lang gakuanon nga og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. So ang imong una-huna boy nini nga punto ang kalag dili mamatay. Kay dili man angay kahadlukan makapatay sa lawas, ang kahadlukan makapatay sa kalag. So kung naitaw mo patay sa atong lawas, di nato nakahadlukan kay dili makapatay sa kalag. Nguna tay imong pasabot niya na boy nga mga punto unya nagingon dayon dinhi sa puntong mao hinuoy kahadlukin ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. Okay? So daghang salamat niining imong pangutana boy. Usay manggod nagunahuna manggod tang ang word nga gitawag nato og kalag na ay something nga ini kamatay sa tao mugawas no. Na ay something nga mugawas sa tao nga gitawag nato ini gawas dili siya gitawag nato og mamatay. So gusto nako nga kwaon ang mao nga word nga gikan ni siya sa Greek word igsuon nga gitawag nato og soki, no? Kani imong giignon dinhi nga kalag gikan sa Greek word nga soki. Kung imong tan-awon ang word nga soki igsoon, nagpasabot og breath of life.